Pope Francis niabot na kagabi sa kinaunhang pagbisita niya sa Estados Unidos. Ang Santo Papa gikan na nga mibisita sa Cuba. Gisugat si Pope Francis ni US President Barack Obama uban ang iyang pamilya dito sa Andrews Air Force Base sa Maryland. Pag-abot pa lang sa nasod, gipakita na dayon ni Pope Francis ang iyang makaubsanong kinaiya sa pagsakay sa usa ka simple nga sakyanan o pagdumili mo gamit og limousine o pag-abli sa bintana aron mopakita sa katawhan nga nag-atang sa agianan sa iyang motorcade paingon sa Washington. Apil sa mga tuyo ni Pope Francis sa iyang US visit mao ang pagpakigtagbo kang US President Obama, pag-address sa US Congress, pagtambong sa United Nations sa New York ug pag-apil sa usa ka Vatican-sponsored conference kalabot sa pamilya sa Philadelphia. Usasab sa mga giatangan nga mahitabo ang pagkumbinsi sa Santo Papa sa Amerika nga ampingan ang kalikupan, pagbalik sa founding ideals sa religious liberty o pagdawat sa mga immigrants. Apan matod ni Matt Schmaltz, religious studies professor sa Holy Cross College sa Worcester, Massachusetts, nga ang mga pagabuhaton sa Santo Papa sa Estados Unidos ang manglabaw nga importante kumpara sa iyang ipangsulti. Ang Santo Papa anaa sa Estados Unidos sulod sa unom ka adlaw ug gikatakdang mobisita siya sa tulo ka mga dakbayan sa maong nasod.